Kapin gatos ng akasong paglapas sa election gun ban ang natala sa kapulisan sa Davao Region. Busa nagpaymangno sa publiko ang Police Regional Office 11 nga motuman sa balaod ilabi na sa election gun ban alang sa hapsay ug malinaw nga eleksyon sa riyon. Ani nga report ni John D. Esteban. As of February 8, anaana sa 160 kakaso ang natala sa Police Regional Office 11 o PRO-11 sa paglapas sa election gun ban. Sa maong ihap, 47 ka individual na ang naaresto. Gihimugatan sa Regional Director sa PRO-11 nga si Police Brigadier General Leon Victor Rosete nga walay gipili sa pagpatuman sa election gun ban ug guban pang election laws. Kini alang matud pa sa hapsay ug malinawong eleksyon karong bulan sa Mayo. Kini human na aresto ang mayor sa nabalawag sa Special Geographic Area sa BARM nga si Mayor Anwar Saduang sa checkpoint sa Turil sa Davao City niadtong February 4. Gawas niya na ning bag-o lang na aresto si Mayor Miguel Silva Jr. sa Pangantukan, Bukidnon niadtong February 2 sa Compostela, Davao de Oro. Reminder din parati ito sa ating mga kapulisan to be always alert and vigilant at all times. Nakita rin natin nitong mga nakalipas na linggo, 2 mayor na po ang nahuli natin at nakikita natin effective ang mga PNP personnel on the ground. Sumala ni Rosete, mas pakusgan pa nila ang kampanya Batok Loose Firearms ingon man sa mga wanted persons, ilabi pa nga nagkaduol na ang eleksyon. Iigtingin namin ang kampanya laban sa mga loose firearms na yan at sa mga most wanted persons na yan para ma-ensure natin makatulong para sa smooth, orderly, peaceful, credible elections. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.